Sa mga bataan eh, oy. Asa man nag-adtong bataan eh. Anong huga-huga man kayo na siya, oy. Lay! Nung sam na si Kaloy. Lay! Tag 5 na lang. Mayong adlaw sa inyong tanan, ako diay si Kaloy o akong kauban na si Petmalo. So, ang among buhatan karon kay ang mulaba na sa iba-iba klase na paglaba sa Pinoy. So, ayaw gawa dira kahit kita magtanaw Maminaw o malingaw. Yew! Sige, so ayaw kalimti mag-subscribe kung ganang Subscribe, komo, guys, ani na please. video. Subscribe. Sige, tara. Ay, kapoya. Oy, nay. Ano, sakit akong kamot. Kapoya dire. Unsang kapoy? Dagan ako gilabhan. Unsang daghan? Isa pa lang kabuok o wala pa na human. Unya, Dapat si magreklamo na Kuya ka. magtrabaho ani. Unsang si kuya nimo? Si kuya nimo nag-antos to sa abroad ron para magpalit og washing machine para nimo. Unsang ka, oy? Inay, sige. Tarong dira, oy, labahin na tarong ha. Sige, sige. Ay, nalanggit. Dagang pa yung labahan, oy. Bleach na lang ko. Tarungan yung labaha. Sige, nay, human ako. Mag-basket pa kami, uban sa akong mga higala. Ha? Oh, human na. Diyos ko. Naunsa. Sige. Up! Mauna ko ha. Ayos, ayos. Check sa nako, ah. Puti. Check sa nako. Sige. Check sa nako. Kanin puti. Puti. Puti na. Lami kayo sa paon yung nung, no? Humot! Humot! Humot, promise! Humot, ne! Saban eh. Saban. Saban. Imuhan ng Ay, doon na pag kami Imuhan ng uta. lako. Imuhan ng lako. Usaban na, ha? Ha? Usaban na. Usaban na. Sige, nay, sige. Ayaw kong tapulang-tapulan, ha? Ha? Saan ka? Sa mga bataan eh, oy. Asa man nag-adtong bataan eh. Anong huga-huga man kayo na siya, oy. Lay! Nung sam na si Kaloy. Lay! Sama! Sama! Noon sa ni mong bayo, oh, asa ka, ingon mo sa kuha na, basketball lang kanya, nga anong naghugaw man ka, ha? Abi ni mong kabalo ko, dasig na maglabang nga eh, ha? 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 Kani, dili na ako na paglaban, nga na imong bayo. Sa sunod ha, ayaw nagdulag basketball ha, magdula na lang ka sa yuta ha, kay kana nang imong ganahan ha, kani, ha? Ilabag ako anay, nga ha? Unsa man ka, ha? Ay, nalanggit, maka-stress ka Kaloy. Tanawan na yung mga uban, no? Nasa transparency. Wala! Saba! Hawa! Pasti na. Ay, Besh! Kumusta naman, Besh? Ay, kanil, dagang ang nabhanon. Daghan karon. Asa hindi, sinday, no? Ato siya karon sa Japan, nagpakasyon siya. Grabe. Ay, nga nang ipabakasyon man yung mga kadaghan, man naglabhan. Mga millennials karon, no? Sige, Ay, magbakasyon. ganun! Ay, Uy, kabaho! Sa to, Besh, Sa wala pani. na nakikita ko, Besh. Ay, maratay! Nayokog diya sa sulod, no? Nga na yun, basta Trabaho. Ay, di ko sanay. Nga na ka. Ayaw na lang, bago pa lang ka naka-manicure ba? Sayang. Mahal man na. Dani, Ay, sige, maghula na lang ta kay, ni Inday, no? Hindi na po, diligid ko matiis ani Besh. Pwede maghawa na lang ta. Sige, ayaw na lang. Tabaro. Sa panahon karon, kung naay ta hugaw na sanina, upalit tagtay para mas maputi o mas mahumok. Nakurat ka no? Tide, mupalit ka mo sa inyong suki na tindahan. Dong, nagunsa ka dira. Naglaban! Kapoy na ko doy. Sa balay daw besita, puro law ay ilay tsura. Gani ginambal ko si tatay, na tay, gwapo yata, gwapo
Guwapo yata tatay, guwapo yata tatay, guwapo yata, guwapo yata tatay, guwapo yata. Guwapo yata tatay, guwapo yata tatay, guwapo yata, guwapo yata tatay. Lay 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 kaloy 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 kaloy